Continue taog ko sa atong plants guys. Dito taog. Okay. Yeah. Hapon sa mag-arrange sa to ang garden guys. Ini mga lychee ni siya guys. Oregano. Nandiyan na portion guys yung mga fruit sa pumunta. Sa lychee.
Hi guys, bisikit naman niya ako guys. Guys, Pwede na, balik ka na. Kuhan mo? Diya. Kuhan na yung balikaan? Pangit eh. Ano naman? Balik ko daan, patutog. Atay na, nagulpan mo na yung mga ako. Ano lang yun, mga patutog. Ano lang? Pwede na sa gawin sa kanya. Guys, ganda na pala yan. Doon na kila, ha? silingan guys.
Pipin mo ka. Gusto mo na. One up, gate. Okay, nakakawa. Kani ante ni siya guys, i-transfer ko sa mga tambal niya sa buka. So, ito, Manila Ichi guys. Manila Ichi. Kani use lemon o kani mga orange. Lemon. Ganito sa nipis. Ganito sa nipis.
Simon kay kanin. Watermelon. Kanihibas ang Pakyaw na? Pakyaw? Sabi dito sa mga tanong. Only and my very. So, balik po nag-live. Ganun siya pag-ipan. Ilipante. No. Ay, ilipante po na isa. So guys, ano ilipante guys nga tanom nga makatambal sa may mga bughat or nabugha.
Dayon ani guys mo gitawag sinaw-sinaw or kuan kana pansit-pansitan herbal gito ang siya. Kamatis man. Ini guys, sneak pa. Dayon kami siya papaya din sa lady papaya. Kani kay lady papaya. Ini guys, lady papaya.
Tapos, Wow. kuya, Nalilari. ha? Kapag kanang sa pink na balo. Pag-isikan nila. Imuha mo to. Di ba mo? Dali nga na. Kontra rin na sila din. Wala na lang isinin mo. Iya, iya na papitas. Oo. Diba? Kung dapat ang mo, dili mo ka na. Tingnan niyo. Ano yung basta na? Ha? Ang taas ko mga balon. Kasi na-menu. Nasa ikuan ba? Nausawan na ko yan. Silingan ito. Paansa siya. Mutuloy pananghid ang nakipagkras sa lisat ka naman. Dire ay. Silingan. Diba sa Tagaytay.
Apa ya? Nadia ka na sa balay nga pink. Ha? Si... Ah, nada sa soul. Oh. Tawag ka lang. Ang i-arrange kay. Ha? Mao gani. Naraman na sa kuya. Ala-ala tutukan. Bago to sa suot sa diyo. Ayun. Padihay ko. Baby papay.
Being such a good girl, being such a I don't wanna Ito mo, lahan. Di apa? Waiting by the sun.
Ay, yung kulay ng flowers. There's a bigger space there. You're not growing up, Zion?
Kaya? Aw, kabli lang. Dapat ka lang, eh. Nangita to ganyan si kuya ko mo. Dili, gusto ba? Yung motor, libalik mo. Libalik ko niya motor. Eh, susok mo ng auto. Yung motor, butang sa gawa. Napa? Ito na, nato siya gipalit. Mutaan na to siya. Kung naaram sa kuya sulod. Guys, medyo ni kan ko anak kong nung guys. Buo na lang ko sa kong tanom guys. Kani guys, mo ni siya gitawag og lapnisan or agarwood. Hinatag na ni sa kuha guys. Kani sangkis, elepante, kamatis, tomato guys. Kani guys mga lychee ini guys, ako ni pangluyong mga lychee. Oo. Na kani guys, kay mo na siya kuan kanang. Oo, ha? Oo. Nangita to si Mon ko. Sige lang unya basta magawas to. Kani guys, transfer pa ning ako guys. Kaya nasa gulon ng mga elepante. Sagol ako. Ari na ko siya ipang Butangas kana pangluyong lang guys ba. Pero i-transfer pa ni nako. Ni ready di papaya. Nakoy mulberry. Tuham ni kaklase kong mulberry guys. Illinois o Australian mulberry. Kani guys, jackfruit. Hi Elderberto Borja. Hello po. Thanks for watching. So, mag-transfer mo sa upang tanong guys. Ako'y pang-direct na rin. Cycle na ta guys. Itong ibalikin ang tanong.
Next, recycle. Ting. Wait lang. Kamatis.
Guys, guys, siya.